Igog yun na natapos ang sugat sa Ming Lanilla sa sayong Kabuntagon kagahapon. Laing sugat ang nasaksihan sa mga tao. Diyang gitabangan og kulata ang sasagi duha ka lalaki gayong mangunguot. Eksklusibo. Sugin limi Andrea Patenya. Rambol mao'y nahimong finale sa sugat 2014 sa lungsod sa Ming Lanilla, humangukda og gitabangan og kulata sa mga tao ang duha ka lalaking mangunguot. Makita niining exclusive video nga kadagan nga nadakpan ang usa sa mga suspect na si Bobby Alganzado ug kapila sa Ming nakaikyas mao nga gigukod og gikulata. Pag-abot sa mga pulis, gipusasan kini uban si Al Tantay ug gipasakay sa patrol car aron dadun sa police station. Tulo ka biktima ang mipatimaaw og niila sa mga suspect apan wa na ma-recover ang ilang mga cellphones. Giingong nahitabo ang pagpanguot atul sa pagdumog sa mga tao sa karo aron manguha og buwak. Diri gid sa panahon niya kanang pagkuan mo natubod na lalaki niingon nako nga giana na siya ba. Niingon nga ikaw na sad niya. Tay nidagan ko nila pangko. Tay diri man sa suntapad. Niingon man din ang baba na may babay niingon nga cellphone niya wa ko usapan ako pagkuan nga ginukdan na nagdagan ang ako buwak nya nawala naabli pagtan-aw ko sa cellphone magkam video unta ko naabli na akong bag. Laing nakuhaan og cellphone si Wendelin Magalyon ug nakit-an gyud kuno sa iyang igsuon ug pag-umangkon ang hitabo. Ikansin ko niya, iyang bunlot o ka ba nga akong mabuwan na iyang nabunlotan kay kung sa kanang tao pero ako pag bunlot mo gid siya. Nakuha may mga buwak sa pagkuha ng buwak ilog man to na dito gikuha yan didagan siya mato gikuptan siya mo lugnot ang gyapon. Mato dito nga ang barangay Kagawad Ray del Socorro na matagtuig gyud dunay mabiktima sa pagpanguot atul sa sugat. Kay last year go daghang kinakutan niya karon mo gyud gibuhat na mo hayag naman siya wa tay madakpan ani hayag na kayo. Pag kinawa ay buwak, sunod na sila. Kuwag buwak, ng kamot at tiga. Nabilanggo na kaniadto si Alganzado sa kasong murder samtang napriso sab si Tantay tungod sa paggamit og droga. Wow, sila ko, di ko buwatan. Wa ko record buwatan. Wala di ma'am. Ipunit ako dito kalit. Huwag ka nang Wala. Andrea Patenya, News 5. Upat ka lalaki na sikop sa pantalan sa dakbayan sa Sugbo, diyang suway untang nipalusot og illegal nga drugas. Samtang kani taxi driver nga gihong drug pusher na karon na sikop sab sa usa ka bypass operation. Ryan Sorote, Sugbo. Gitangkong support police ang tulo ka malalaki nga nakuha og shabu og mga gamit sa pagsuyot niini. Silang Candy Denver Alconera, Joshua Abelia ug Jericho Kalumbay nga padung sa Hilongos Leyte gipangkapkapan og nakuhaan og 20 ka magagmay pakete sa shabu, tuter nga sud sa sudalan sa Adipara, pitaka ug mga tiket sa barko. Matud ni Police Inspector Goodwin Pilapil, subsub ang ilang operasyon batok sa pagtransport og illegal nga mga drogas. Hugot juga mo seguridad di rumah bawa pana. Kay karon nagsunuray among accomplishment sa mga sabu. Mandugo pusher. Yes, mga usa sa na-hold sa usa ka career di man butang na gyud. Niatong Hebe Santo, suway sad nga gipalusot ni Danilo Robles, 33 anyos sa Pier 1 kining tulo ka mabulto ug usa ka medium pack sa gituang shabu. Giyong gitago ni Robles ang mga kontrabando ining paper bag ug sa mga bulsa sa iyang cargo shorts, samtang ang binulto gipangsud sa mga ampaw envelopes aron di mailhan. Nagduda ang mga security personnel kang Robles dihang maggahi kini nga ipasud sa x-ray machine ang iyang bitbit nga paper bag. Matod sa dinakpan nga gisugura sa iyang higala sa paghatod sa mga kontrabando ngadto sa Bohol. Nato nga ako siyang gipa doon sa kanang maritime police nga kuan. Ibig niya pabiyahan yung bagi, paagi na ko sa machine, di sad niya ipaagi. Ya? Garuda ba? Duda ka? Nga di man babayan. Oh, so there's substance good na kuan. So pag it na determine lang nato na morning sunod. Nadakpan sab sa mga sakop sa Lapu-Lapu Police Station 5 pasado alas 3 hapon niadtong Sabado atol sa gipahigayng bypass operation ang kani taxi driver nga si Model Umake, 37 anyos taga Barangay Ibo sa maong Dakbayan. Nakadawat og taho ang kapulisan bahin sa negosyo ni Umake. Mao nga gipanid-an nila kini og usa ka semana usa pa gipahigayon ang mga operasyon. Nakuha gikan sa dinakpan ang 23 ka magagmayng pakete sa gituang shabu, usa ka libo nga pesos nga halin sa drogas, 22 kalibre nga magnum revolver, granada ug drug paraphernalia.
Sa kuwan ano yung nadakpan ko na kung lisensya driver daw taxi nung dakpan ko sa kuwan. Ha? Driver daw taxi, dakpan ako lisensya. Unya. Pero man ako mag-dispose para ma-lukat. Ryan Sorote, News 5. Padayon pa ang investigasyon sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office kabahin sa pagpanglungkap sa usa ka panimalay sa PC Hill sa Barangay Lahog diin kapin 4 milyones pesos na balor sa mga kabtangan ang nakuha. Usa ka Kate Ansani ang nahimo ang biktima diin iyang nadiskobrehan ang hitabo niya atong Sabado sa buntag. Mga mahalon nga relo nga koleksyon sa pamilya ang nakuha, lakip na ang usa ka camera ug mga alahas nga adunay balor nga 200,000 pesos. Matod sa kapulisan nga sa luyong miagi ang kawatan subay sa nakitang latent prints sa dapit kay duna may gwardya sa atubangang bahin sa panimalay. Sa bintana nga wa malak sa mga katabang mooy giagian sa kawatan. Wa sa dilag-liwagtang ang posibilidad nga inside job ang hitabo. Mahal man nga mga item. Sir, pero wali ni giwagtang ang possibility nga inside job. Naaghapon sa anggo. Sa mo, usag din na mo kay. Usag din na nga mo permit kung mo sa investigation, pero may tigid na ang unsa nga sa pag-suspend diretso ang security guard o ang caretaker nga na nakasulod diha. Sumbong murder gipasaka batok sa security guard nga mipusil sa tag-iya sa iyang gibantayan nga dive shop sa isla sa Malapascua. Andrea Patenya, Suginliming. Gipasaka karong hapon ang sumbong murder batok kang Melchor Alciso Jr., usa ka security guard sa Arowana Security Agency ug lumad nga taga Hinundayan, Southern Leyte. Ang biktima usa ka British national nga si Anthony Gilchrist, usa ka diving instructor ug usa sa mga tag-iya sa Fish Buddies Dive Shop. Gipaubos sa paraffin test kaganiha si Melchor alang sa pagtino sa iyang pagpabuto sa armas. Si PO1 Louis Mesa mao ang nakaresponde sa alarma sa pagpamusil niadtong Sabado Santo. Ito akong gidukol siya. Sa amin makita raman ako silang duha. Akong giablihan ang puntahan, di man maabli kay iyang gilak. Ito ako siyang gisinyasan nga barog. Dugay kay siya ning barog. Ito akong plano, ako katumbok ko ng sa amin para makasulod ko ba. Tapos pagkadugayan mo barog naman siya, iyang giablihan. Na-recover ang revolver nga gigamit ni Melchor sa pagpusil sa biktima. Ipaubos sa ballistic exam ang armas uban sa unong ka mga kabhang sa bala nga nakuha gikan niini. Gibasulan sa gwardya ang pagpamusil sa iyang amo, human siya wa makaagwanta sa kasaba tungod sa iyang pagka-late pag-report sa trabaho. Gipusil to na sir, wala yung kumagwanta sa iya kay gamay sayop na ko. O sa empleyado apilo mga kasaba na grabe yung mga kasaba sir, tapos rehaso na lang gagiro, murah-murahon kanya. Pero hindi mo pagkailan niya, ma'am. Dali na ba siya, ma'am? Dili oy. Butan gid kay na siya. Nya, taas og pasensya. Gidana sa Rolling Hills Funeral Homes ang lawas sa biktima ug moabot karong gabi ang mga kabanay niini gikan sa England. Andrea Patenia, News 5. Nahukta na sa Department of Health ang 16 ka mga pasahero sa eroplano nga gikan sa Middle East aron i-quarantine. Usa sa mga sakay sa mga eroplano nga gikan sa Abu Dhabi gituan nga natakbuyan sa MERS coronavirus. Ryan Sorote, Suginliming. Usa na lang ka pasahero sa eroplano ang padayong gipangita sa Department of Health dinhi sa Rehiyon 7. Sa 17 ka mga pasahero, napo ang gi-quarantine sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Duha ang atua sa Bohol, samtang usa ang ana sa Negros Oriental. 16 ka mga pasahero, ana naubos kamot sa Department of Health. Hangtod karon, wa pa matino kung aduna ba'y positibo kanila sa MERS coronavirus. Mukalma lang ta, let's stay calm. Wala kita yung kabalakaan. As I said, ang index patient turned out to be negative. But nevertheless, ang atong mga pasahero, makauban ni atong index patient. Ato na usab kining gilocate o ang examination. O silang tanan, so far, wala symptomatic. Gikumpirmar ni Provincial Health Office Head Cynthia Hinusalango nga ilang gibantayan karon ang panglawas sa mga pasahero sa mga eroplano nga niabot nga itong Abril 15. So the information that I received, murag na identified na ni sila na but we're tracking them down. We hope that our track down mechanism will be effective also on front dayon na everybody can get the necessary test.
Mato di Superintendent Renato Dugan, tigpamaba sa Police Regional Office 7, nga mihatag na sila upat ka mga pulis aron sa pag-assist sa DOH. Doon na memorandum gikan sa Camp Crowley that we, the PNP, will assist sa DOH paglukit at mga assistance lang ito. Sa lungsod sa Pinamungahan, tulo ka mga pasahero sa mga eroplano gikan sa Abu Dhabi ang giimbitar sa Department of Health uban sa mga pulis alang sa pag-quarantine kanila. Ang mga mulupyo nagsugod na sa pagbati og kabalaka alang sa ilang panglawas sama ni Lola Julieta nga 70 anyos na. Makuusap kay delikado anang sakita. Ug ang naaunta pod anang sakita nga magpahibaw gyud sila dayon mo report sila sa GAHELP. Si Makloy, na tricycle driver, usasab sa gibatig kabalaka alang sa seguridad sa gagmay mga bata. Siguro ka nang ingon ninyo nga taho ron nga mga virus ron, posible ka na siya. Pero ato sa kadlukan, labi na sa mga bata ba. May pahimangno si hinusulanggol sa mga health officer sa pagmonitor sa mga sakit sa mga kalungsuran o kung masinati ang timaihan, magpakonsulta dayon. Dunay mo come up with kanang acute onset na hila. Mura siyang flu na ipa-report lang dayon and ask the proper history. Kaya we cannot go around mag the province literally and of course. Ryan Sorote, News 5. Ug mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Abril 21 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!